patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning, maayong buntag sa ato mga kapuso din sa Central ug Eastern Visayas nga namahaw ug nakig-uban kanato karong buntaga. Welcome sa GMA Regional TV Live nga inyo makita Lunes hangtod sa Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag kapuso samtang nagkaduol ang Pasko. Di na gyud kalikayan nga dunay pipila kanato siguro nga musuroy, manlaag apan taliwa gyud ini di gyapon ang ayang kalimtan ang tanan nga mga health protocols. Good morning kapusong Ses. Good morning, Kapusong Nico, and good morning sa ato ang mga kapuso nga naka-tune in sa ato ang makapadasig o makalingaw nga programa karong buntaga. And since pipila naman ka mga suruyana no ang hinay-hinay nga nangabli, nang hinaot kami mga kapuso nga tumanon gihapon nato ang tanang social distancing and mga protocols. Ingon man ang pagsulob sa ato ang face mask ug face shield. Ug kung walay importanteng antuon, magpuyo lang ta dinha sa inyohang mga panimay. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Ug karon nga duol na gayud ang Pasko nang hinaot mi mga kapuso ng inyong suportahan ng ato ang Daigon on Air. Busa, atensyon diha sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa gustong mag-solo o mag-duet nga hilig manganta, apil na mo ni ini. Gamita ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko. Kining inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta, ipadala din sa amua alang sa higayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang ni Axel J. Sarpamones, taga Bulacau, Cebu City. Tanaw na to. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Thank you, Axel. Murag mo na, dapat atong national anthem karong Pasko, atong CSI Disil. Aha, of course, dapat lang busa, dili man pwede manaygon sa tag-sa mga balay. On air na lang mo panaygon mga kapuso, pinaagi sa ato ang programa. And so, with that, sugdan na nato ang ato ang morning. Kay karong buntaga mga kapuso, atong mahinabi si kapuso actress Zonia Mejia. Ug sayran ta ang iyahang istorya sa pagpaningkamot aron makakuha og scholarship ug aron usab makasud sa show business. Ug ato usab mahinabi ang duha ka advocates sa violence against women ug atong sayran kung unsa ang mga angayang buhaton sa mga babay nga nabiktima sa pagpangabuso. Ato sa maila-ila karong taon-taon, kinusa ka singer-composer sa mga awit. Tunay awit siya nga Gift of Love. Unsang istorya nganong namugda niya kining maong kanta. Karon ato nang sugdan ang Biz Talk ni Partner Cecil kauban si kapuso Zonia Mejia. Laing young actress dinhi sa Kapuso Network ang atong makauban karong buntaga. Busa dinhi sa Biz Talk, ila-ilahon pa nato si Zonia Mejia. Maayong buntag, Zonia. Hello po. Welcome dito sa Hello po. GMA Regional TV Live, Zonia. Kumusta ka na? Thank you At ang so buong much pamilya? po. Okay lang naman po ako. Ito, lumalaban pa at nagpapatuloy. Yes. Thank you po sa pag-invite sa akin. And thank you din at nakasama ka namin ngayong umaga. What's keeping you busy at home, Zonia? Yes, nagla-live
na-live stream po ako sa isang streaming app and ayan, kumakanta-kanta doon, nakikipag-usap sa mga ibang tao. And I think meron din po ako mga viewers na taga Cebu. So hello po sa inyo. Paano nag-umpisa itong live streaming mo, Zonia? And ano ba yung mga topics or mga interesting things that you share online? Mga ginagawa ko po, mga pinag-usapan namin more on kwentuhan about love or kaya kwentuhan about nakakatakot na mga bagay or kaya mga throwback, ganyan. Yung mga pag-swimming ko po noon or kaya kumakanta-kanta, ayun. Ang saya naman. It looks like you're having fun and you're earning as well. Paano ito nakatulong sa inyo financially? Sobrang laking tulong po niya, nakakapagbigay ako sa family, sa mga bills, sa mga grocery, sa mga bayarin dito sa bahay. Ayun po. Pero ngayon, let's talk Opo. about your love for swimming at yung scholarship na nakuha mo because of swimming. Kwentuhan mo naman kami, paano mo ito na-achieve? In-enroll po kami ng parents ko sa swimming. Kami magkakapatid po and naging varsity po kami sa school because of swimming and sobrang laking tulong po dahil wala kaming binabayad na tuition because of swimming and meron pa kaming mga incentive, ganyan, from the city hall. Let's talk about your showbiz career, Zonia. So far, what has Yes been your po. most memorable project dito sa Kapuso Network? Ayun po, yun yung sa Haya, yung first teleserye ko sa Kapuso. Sobrang memorable siya kasi sobrang welcoming nilang lahat. Dahil syempre bago po ako sa network. And para sa akin, syempre nakakaba. Kailangan you have to give your best shot, syempre, di ba? So, ayun, sobrang fun lang nila kasama. Sobrang happy lang ng production, ng directors, ng staff, ng co-actors ko. So, I'm very grateful na naging part ako ng Sahaya. And now that Yeah. it's almost Christmas, Zonia, what are you most grateful for despite everything that has happened this year? Grateful ako dahil ngayong pandemic, mas naging close yung relationship naming family with God. Mas naging sentro ng buhay namin si God. So, yun yung pinaka-accomplishment naming family. And finally, Zonia, please share your Christmas message para sa lahat ng mga viewers natin dito sa Cebu at sa buong Visayas. Yes, hello mga taga-Visayas. Hello, maayong buntag. Tama po ba ako? Yes. Merry Christmas, advance Merry Christmas. I hope you guys are doing great. And sabihin ko lang na whatever is happening right now sa atin, just keep on smiling and just keep on moving forward. And advance Merry Christmas din sa iyo, Zonia, at sa buong pamilya mo. Daghang salamat! Daghang salamat po. Og maokadto si Zonia Mejia, mga kapuso, nga mipaambit sa mga naanda na nilang tradisyon sa pamilya matag Kapaskuhan. Og matud pa niya, daghan gihapon kitang angang ipasalamat bisan pa man sa giatubang natong mga hagit ning panahuna. Og mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live ang mga kapuso, VAUSI o Violence Against Women and Children ang atong hisgutan karong buntaga unsa man gyud kalapad kining maong suliran sa katilingban og mas may grabe ba ang mga natala nga kaso labi na rong panahon sa pandemya. Magpakisayod ta mga kapuso kabahin ning maong issue makauban nato kining mga opisyales sa grupo nga nagpakabana kabahin ning maong suliran sa katilingban. Makauban nato mga opisyales sa Zonta Club of Cebu 1, si Ma'am Gina Atienza o si Ma'am Jane Panganiban. Good morning! Good morning. Thank you so much for joining us, ma'am, sa atong programa karong buntaga. Nganong maumani ang advokasya ninyo sa inyong grupo sa Zonta Club of Cebu 1 kining labi na gyud ni pagproteher sa katungod sa atong mga kababayen-an ug kabataan? It has always been the advocacy sa Zonta to empower women through advocacy and service. So, ang tanang Zonta clubs all over the world, mao gid ni ang atong advocacy. Unfortunately, ma'am, doon yung mga, of course, mga pagpangabuso nga mahitabo sulod sa mga Pinoy-anan. Ma'am Jane, unsa may sagad nga mga klase sa mga violence nga masinati sa atong mga kababayen-an ug mga kabataan, ma'am?
Doon ay different kinds of abuse, no? First of all, ang physical abuse. Then there is that emotional abuse, the verbal abuse, the psychological abuse. Then of course, kung most of these mga inahan, mga asawa, then maapil gyud ang mga anak sad. Doon ay mga reports nga among madawat nga especially karon sa COVID nga walay mga trabaho ang mga bana, no? So naay mga panghitabo sa balay where women can suffer the abuse sa ilang mga bana or ilang kapuyo. Ma'am Gina, unsa ano to pag-address ani nga mga issues, like for example, kung dunay musumbong, mudangop, magpakitabang kaninyo, so ano to pag-approach bali sa biktima ani? Well, actually, sa mga biktima, ang una yun nilang atuon, no, is yung pulis sa ilang barangay. Umang yun ay immediate source of help nila. In the meantime, kung wala yun sila makaadto sa barangay, dugay na yun ni pirmi silang giabuso, no? Sa kuan, either gisumbag or rape sa ilang bana, marital rape, na atay legal, there's a legal way, na atay phone number nga provided by the IBP of the Philippines. So kaning number amo nya ning nagpadama mi og mga stickers, no, og mga posters nya dito namo na suwat ang numero 0927 5803 529. Kung kinahanglan sila o konsultasyon sa abogado ba kung unsay mabuhat nila, muotoy numero nga ilang tawgon. Unsa na to pag-address kining ang uban maingon magpakahilom lang kay of course gibaharan sa ilang pares mo na nga murag agwantahon na lang ang nahitabo kanila. How do we best address the situation sa mga biktima? Mauna ang trabaho namo, no, sa Zonta Club of Cebuan, katong giingon ni President Gina nga we do stickering. So kaning stickering nato, no, o kating mga tarpaulin nato ato nang ipamilit sa lain-lain nga lugar, sa naana sa mga opisina, naana sa mga factory, sa working place. Nya kuyog ani nga sticker dunay motong numbers nga pwede nilang tawgon. So first of all, kinahanglan nato i-create ang awareness ang mga babae nga biktima nga makakita ani doon na di ay motabang nila. Ma'am Jane, siguro nay uban pod ma'am moingon nga agwantahon na lang kay dili nilabian yang bana tungod kay alam pod sa bali welfare sa mga anak, ma'am, nga antuso na lang sa asawa ang pagpangabuso aron nga buo pa bali ang pamilya. Tinood na one of the basic reasons nga nung di na lang sila mo reklamo, di na lang sila kay mahadlok sila nga mapriso ilang bana is because nga ang bana nila is the one making the livelihood, no? So, means of livelihood. So mo yun sila mawa among bana unsa na may among kanon. Yeah, most women sa marginal groups sila ra bay bilin sa balay. So usa ka advokasya namo sa Zonta Club of Cebuan nagtabang sad mi og hatag og livelihood. One successful livelihood that we have is with Barangay Budlaan. We have taught the women there in barangay, kitagaan mo silang sewing machine, tudloan og pagtahi. In fact, useful kanang helpful kay sila during pandemic kay sila nanahi og PPEs, sila nanahi og mga mask. So nakatabang ni mga PPEs og mask nga among gipang donate sa mga hospital. For Ma'am Gina, ma'am unsay mga red flags kini ato mga angayang bantayanan? Siguro uban ma'am murag dili ra kay magpakabana kay maingon away ra ni nga magtiayon sa ilang mga relatives, mga parente, dili kay mutagad, ma'am. Pero kung ikaw, how can you tell kung usa ka babae ni undergo na og ingon ani nga pamaagi sa abuse, ma'am? Unsay mga bantayanan? Well, the first thing yun na imong tanawon, no, is kanang mga bunog-bunog. No? Yes. Kay makakita mo jud ka usahay unya ko kaning imong pangutan-o ngano na bunog bang ka nya mo madaay kay nahog ko na slide ko kana mga kung dunay mga bunog, that's really a sign, no? So kung dunay kay amiga nga ingon ana kinahanglan tabangan. Alright, to cap this off,
Ma'am Jane, Ma'am Gina, unsay mensahe ninyo or words of encouragement siguro doon ay nagtan-aw na to ron nga nakasinati nimong problema or ilang makaila baka unsa may inyong mensahe nga gustong ipaabot kanila. The telephone number nga katong among gihatag, pwede to nilang tawgon. Unya, kung muadto sila sa mga pulis, pwede sa nilang tawgon. Or muadto sa Pink Center sa Vicente Soto. Ako mensahe sa mga kababayan, kay baw ko lisod. Naiuban ninyo diha, dugay na mo, naanak na mo, nga sige na lamog kanang pailog, pero ayaw kahadlok kay dili, wa mo nag-inusara. And with that, we'd like to thank you, ma'am, for joining us this morning, mga kapuso. Gikan sa Zonta Club of Cebuan, si Ma'am Gina Atienza ug si Ma'am Jane Panganiban. Daghang salamat! Salamat! Salamat, Ustad. Salamat, Ustad. Thank you. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. It's time to give back the grace that I have here in my heart, the love and mercy He has given me, the light I will spread, for I believe that I was blessed to give and serve. This is my purpose, this is the mission, giving is the greatest gift of all. Atong nadungog mga kapuso kining original composition sa usa ka Sugbuanon nga estudyante sa usa ka online competition nga gihimo sa ilang eskwelahan karong bag-o. Ato siyang maila-ila karong buntaga mga kapuso unsa inspirasyon niya ini ang paggama og lain-lain nga mga awit. Makauban nato si Margaret Elaine Matinao. Good morning. Good morning. Hi, good morning Elaine. Welcome sa program. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Can you tell us more about your song katong The Greatest Gift of All nga nakapadaog nimo ni yung competition sa eskwelahan? When I wrote this song, I thought about Mother Teresa when she said na it's not about how much we give, but how much love we put into giving. And for me, loving is a privilege. Loving is a right. Loving is a gift for each one of us. So when we think about giving, we think we lose something, but actually we gain a lot more when we give. So giving itself is a gift. Of course, cycle of generosity. Apart from this song, The Greatest Gift of All, doon na ako kay daghan nga mga songs nga na-compose? Yes, ubay na po. I've been writing since I was an elementary student. Yeah. So ubay na jud. Why are you into songwriting, Elaine? Songwriting is a way for me to release my feelings, my thoughts, and for me, it's very fulfilling to see people being touched or moved by music. Unsa may kasagaran nga mga topic aning mong mga kanta, Elaine, o unsa po'y genre ani? I started off with acoustic songs kay learn first instrument ako na-learn kay guitar man, so started off with acoustic songs and mga love songs na siya usually, mga heartbreak. And then as I grew older, I ventured out into mga self-love na songs about myself, or loving myself, empowering myself and other people. Then when I joined the contest, I realized I could also venture out into inspirational songs. Unsay pamaagi nimo once magsuwat, mag-compose ka og kanta? Do you lock yourself in the room or do they sometimes more spur of the moment lang idea nga imo dayong suwaton? Actually, most of them kay spur of the moment jud. I am a melody driven nga songwriter, so what that means is that mas maguna ang tune sa akong head before ang lyrics. Kung di gyud mo palabyon, Elaine, ang kahigayunan karong buntaga, kasi pwede may mga nimo og sample sa imong unsa man, do na ba kay mahatag ka namo sa imong usa sa mga original compositions nimo? Ikaw ang among salitanan sa tanan nga kalistanan, isa kun sa nga panlimbasong
Di kami amay na mahalulod. Wow. Elaine, to cap this off, message lang nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga. My message is that kanang just keep holding on and soon kay mo okay ra jud ni tanan and if you have the opportunity, if you are capable, kay I'm encouraging everyone to practice the gift of giving because we all need it, especially at this time. So because giving is the greatest gift of all. So yeah. Hope everyone stays safe. Tinuod jud na the greatest gift of all ang giving. Daghan kayong salamat, Elaine. Thank you for inspiring us this morning, mga kapuso. Batanon nga songwriter si Margaret Elaine Matinao. Salamat! Thank you. Thank you for having me. Sa BizTalk, nakauban nato ang kapuso nga si Zonia Mihiyang nga mipaambit sab sa iya makapadasig nga istorya sa paningkamot ug yun sa iya paglampos sa mga hagit sa kinabuhi. Samtang nakauban nato ang mga opisyales sa usa ka civic organization si Ma'am Gina Atienza ug Jane Panganiban nga mipasabot kabahin ining violence against women and children ug nang hinaot nga mobarug ang katawhan sa ilang katungod. Og sa katapusan nakauban nato ang batan-on nga songwriter nga si Margaret Elaine Matinao nga mipaambit kanato sa iyang talento ug nang hinaot sab nga maka-inspire sa uban nga mga batan-on nga nagtan-aw. Sama sa panawagan sila nila ni Ma'am Gina o Ma'am Jane. Kinalang mo barog yun sa imong katungod. Labi na yun, minsay sa nila sa mga kababayan nato. Yes, ug respeto usab alang sa kababayan kay no daghan-daghan di kay mga roles ang mga kababayan sa ato ang society. Og nindot sa tong gibuhat ni Margaret Elaine no, nga Yes. pag-express sa iyang talento, pag-inspire sa mga tao. Busa mga kapuso, speaking of inspiration, nandun na kami words of inspiration alang kaninyo this morning. You can give without loving, but you can never love without giving. By Robert Louis Stevenson. Sa mga gusto mo lang pagbalik imong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa inyo padayon nga pag-uban kanamo matag buntag. Hinaot mga kapuso nga na-empower kamo sa mga mensahe o sa mga istorya sa amo ang mga bisita karong buntaga. Busa tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Ang tod sa sunod higayon that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.